Agam. Ayaw, bakit ako? Oh, oh. Piling ka sa dulo rin. Ako pinakapaal ko. Pwede na rin magi. Siguro. Tas kayo. What an adventure. Next level. Oops. Slide. Hello. Inaon. Eh, Ay, wala pang gatoon ganyan na, di ba? sumpay. Wow. May inside. Wow. Wow. Ay ka. Ano diha? No? Mabaw ba? Umabora diha. Kapila man nga kuan. Apa may ibaw? Yes, sir. Dipit ba ang tubig? Lahat bitaw no? Ito lang tayo. Pwede mo tumawid ko ba? Ha? Nangog mo kuno kayo. Pwede ayaw. Pwede ba kung magpili? Ay na lang rin. Ano mong erase mo mo pang life. Para content. Content. Para content. Oo, magpalan mo. Nalong jud sa langoy dia. Palaw na. Huwag na ba dyan? Wow.
Oh. Ayaw ko video eh. Ano nagyagyanan sa likod ko? Kato bitaw na yung kat-kat ah. Nada diri ang yanan. Nagyo diha kang taas. Okay na. Ha? Wala oy, karon pa may nakari. Beli man ni gawan. Ano ba ito? Rock climbing. Ang title pa rock climbing in Limbak. Ano saan na na? Ikaw, naog niyo mo? Oh, ang problema na sa munaog. Di ko kasapa. Look. Huh. Dira oh. Ligid gay ka diha. Makilid ra ba ni? Sa manang pangaon? Kabuka ni adto ka dito. Buti apila kining tear na no? Nautan na. Ano saan ako? Ha? Natingog. Langgam sa day. Parang, Ha, flat na gyud. sure pa. Kani di. Asa man ni? Ah, diri. Ako may sakit na. Oh, dari. Dito. So, arita dari. Pila kay ni nga tier. Tergas ni. Oh, bati dari. Oh. Bati ang falls lubog. Kapan mo nindot. Huh? Kaysa ko muton sa pila. Wita, purag slide. Ay, kasaka. Ang pagnaog lagi ng problema ang magsaka di. Wow. Wow. Oh.
Apa, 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 apa? Naingon. Doon! Doy, doy pala! Load, ka na doon.